sa mga pagmawid, ang kalibay-tay singgit, ang ginulabing hingpit, dahil gunda ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalibay-tay sayaw, ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista ni San Juan sa Cruz, pari ug doktor sa simbahan. Partner ni siya ni Santa Teresa of Avila, mga Carmelite nun o Carmelite priest nga nihatag o dakong kausaban sa ilang Carmelite communities aron mabag-o ang ilang kinabuhi o nakahatag usab og kabag-uhan sa simbahan. Si San Juan sa Cruz mausad ni ang among patron sa among klase. Kaming giordinahan 2004 sa pagkapari, 11 may kabuok amo sa rong pista sa among klase. Natawo ni siya mga tuig 1542, namatay po ni siya tuig 1591. Mga 49 years old na ni si San Juan de la Cruz, apan siya maoy usa sa mga dako kayog nahatag nga kaayuhan sa simbahan tungod sa iyang pagkamaayong musulat, maayong mubalak, maayo siya sa iya sang pag-ampo, paghinabi sa Ginoo ug paghatag og emphasis sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, labi na gyud diha sa atong mga pag-antos. Uban kaniya atong iampo nga ang kalibutan makapuyo sa pangapagtulunan sa Ginoo ug muantos alang sa kaluwasan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa ilang pagpamalit ani ato mga slots, hatagan sa dunta sila sa Ginoo sa kalig-on panahon sa ilang mga pag-antos. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihatagan mo og dakong gugma sa pag-antos ug sa hingpit nga pagpugong sa kaugalingon si San Juan nga pari. Itugot nga sundo namo kanunay ang iyang mga panigingnan aron makadangat kami sa pagsudong kanunay sa imong himayang dayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Dios miingon, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios, maoy naglig-on kanimo, ako nagsulti kanimo, ayaw kahadlok kay tabangan ko ikaw. Ang Ginoo nag-ingon, ayaw kahadlok Israel, bisag sama ka lamang sa ulod, kay tabangan ko ikaw. Kay ako ang balaang Dios sa Israel, muluwas kanimo.
Himuon ko ikaw nga galamiton sa paggiyok, bag-o, hait ug duhay sulab, giukon ug dugmukon mo ang kabukiran, ug himuon mo ang kabungturan nga ingon sa abog. Alig-igon mo sila ug ipadpad sila sa hangin ngadto sa layo, ug katagon sila sa bagyo, apan magmalipayon kamo, kay ako man ang inyong Dios. Daygon ninyo ako, ang balaang Dios sa Israel. Sa dihang mangitag tubig ang akong katawhan, ug wala sila'y hikaplagan, ug mag-uga ang ilang dila sa kauhaw. Ako ang Ginoo, mutabang kanila. Ako ang Dios sa Israel, dili gayud mubiya kanila. Padagaydayon ko ang mga suba diha sa upaw nga kabungturan, ug mga tuburan taliwala sa kawalugan. Himuon kong linaw ang kamingawan, ug patunghaon ko ang mga sapa diha sa desyerto. Magtanom akog sidro, akasya, merto ug olibo didto sa kamingawan, ug malukop sa sipre, palo de China ug aguho ang kamingawan. Aron ang katawhan makakita ug masayod nga ang Ginoo, ang balaang Dios sa Israel, mao'y naghimo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ibayaw ko ikaw, O Diyos, ug akong hari, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Magpasalamat unta kanimo ang tanan mong mga binuhat, O Ginoo, ug magdaig kanimo ang mga nagatuo kanimo. Pasultiha sila sa himaya sa imong gingharian, ug pahisguta ang imong kagamhanan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ipahibalo nila sa katawhan ang imong gahom, ug ang himayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian, gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong kamanduan
nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, hinumdumi kini, wala pa'y tao nga sama ni Juan nga magbubunyag. Apan ang labing iwit sa gingharian sa langit, labaw pa kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan, hangtod karon, ang gingharian sa langit nahiagom sa mga mapintas nga pag-atake, ug ang mapintas nga mga tao nanlimbasog sa pag-agaw niini. Ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa gingharian, ug kun buot kamo mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao si Elias kansang pag-anhi gitagna busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi si Propeta Isaías nga ayaw kahadlok. Ang Israel giingna niya ayaw gyud kahadlok, kay ang tanang butang mahimo ra gyud sa Ginoo. Ang ato lang yung buhaton, magsigi lang gyud ta og sunod sa Ginoo og tuman sa iyang kabubuton. Matod pagay niya diri, bisag mura ra kag ud huyang kaayo, pero gamiton ti ka aron mahimong tigiok, hait, duhay suwab nga espada, imong giukon o dugmokon ang kabukiran. Grabe ka ligon unya ang isaad sa Ginoo. Muna sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Kani manggong tao nga dali kayong masuko, mauna ang mga tao nga iyang ipamugos ang iyang kaugalingon. Kung ang atong kaugalingon atong ipamugos, masuko ta, ug anha na ta diha mapildi. Dinis kalibutan agi na panultihon, pildi gyong maglagot. No na ay gyong kalagot. Yang anon di man ta maglagot, kay nisalig man tas Ginoo. Kung pananglitan daog-daogon ta, igo ra man tang moingon sagdi lang, ang Ginoo ray mobaos ana niya. Ang Ginoo ra say mobawi aning ako karong kahimtang. Sa atong kasinatian, ako sa akong kasinatian sad, kamo mao sa tingali, di na gid na bag-o nato na kining tao nga daog-daogon mao gid nay mo sikat, mao pa gid nay mo mahimong gamhanan sa umaabot. Si Moises gidaog-daog, nahimong leader sa katawhan sa Israel. Si Jose nga anak ni Jacob gidaog-daog sa iyang napo ka mga igsoon, nahimong gobernador sa Egypt. Si David
gidaog-daog siyang mga igsoon, wa gani siya ipresentar isip kandidato sa pagkahari aron anwintan maoy gihimong hari sa Israel. Si Hesus gidaog-daog, gilansang pa sa krus pero nahimong hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Ingon ana gid na ang pattern dinhi sa kalibutan. Muna kining Ginoo nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, gisangyaw kini ni Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag ni sikat kay siya nga lig-on kay iyang mga pulong, ug ang mga tao sa una nagtan-aw niya nga siya na ang manluluwas. Pero si Juan nga magbubunyag nga tinuod yung mensaheros Ginoo, niingon siya dili gani ko takos nga mutangtang sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot ani nga ang tao di ay nga nagsalig sa Ginoo dili gyud mangangkon nga siya maoy gamhanan bisan pa man og nanggawas na diha niya ang talagsaong mga gahom. Karabang makahibaw gyud ta ba nga dili gyud kita maoy tag-iya sa tanan. Gi ko na be, pangutan ako no ng imong tupad nimo dinhi simbahan og tupad nimo des inyo ing nangangkon ka ng imong butang, kanang imong kwarta, kanang imong sakyanan, imong yuta, musugod gani kag pangangkon kana patay gyud ka diha. Mao na dinhi sa atong gisaulog karon si San Juan sa cross or Saint John of the Cross, kuyog ni Santa Teresa of Avila. Unsa may ilang gipromote? Prayer, ampo kay maunay atong pagpakighiusas Ginoo. Ang ikaduha, ang paghigugma sa cross, mo nang gitawag siya Saint John of the Cross. Kay si San Juan sa cross, iyang usas iyang mga libro nga gisuwat kanang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kana bang ang ato kunong kalag mubati na sa kasakit nga murag wa nay katapusan, ya wala na sa gid siya'y possibility nga matapos pa, mao kuno ng panahon nga ang Ginoo midala nato sa taas nga level sa atong kabalaan o union with Him. Nya matapos raman gid na kuno ang atong pagantos, so unsa may role? Go through the pain without complain. Unsa may naa nato? Faith. Matod pa ni Saint John of the Cross, agi lang anang ngit-ngit kaing lugar bisag wa na kay nakita, kay ang Ginoo muhatag raw niya nimo sa kahayag. Nya mas nindot nang moagi kag portig yung ngit-ngita kay maka-appreciate ka bisan ang gamay nga glimpse sa kahayag. Kasuway na ba mo ka ng musod mog langob? Langob ba? Wa pa mo kasuway. Panood o niya mo. Sige lang, dili lang tingali langob. Sod mo anang nitso, kanana sa minteryo, niya si Rad purtingit ngita na. Nyag naalay gamay kayo nga hayag, maka-appreciate yun ka kay nga naman, muhatag magid siya og maximum nga light or danag. Si daguhoy ko no, tong dito mis Bohol, na ato'y langob dito nga mao kuno to'y gipuy ang daguhoy, laong kay ngadto di gid siya masakpan. Nya unsa may gihimong suga ni daguhoy dito, aninipot o kaha kanang murag kanabang kwakdop may tawag na mo ana, musiga man siya inigngit-ngit, mao iyang gihimong suga. Kay kon katong among suga nga gida dito, katong flashlight og pagmon siya, di na jud kakakita, bisag tuslokon pa imong mata di kakakita, bisan imong pad anaon nimo di kakakita, pero naay gamayng suga sama ng aninipot, mudanag na siya. Unsa may pasabot ani, kung gusto tang maka-appreciate sa tanang grasyang gihatag sa Ginoo nato, kinahanglan mo dawat sad ta nga we are nothing. Nya pinaagi ni ana mahimotang labing dako. Muna ni hisgot si Jesus diri, sikat man si Juan, pero ang labing iwit sa gingharian sa langit labaw pa kay ni Juan. Naghisgot siya siyang kaugalingon kay
ikumparar siya sa mga anghel sa langit. Si Jesus nahimong labing iwit na tao langgod sa pasungan, wa ka eskwela, porting pobriha, gilansang pagyud sa cross. Pero ang resulta, nahimo siyang King of Kings and Lord of Lords. So kining ato mga problema, kining ato mga kaguol, bunga ni sa atong pagsigi og pamugos nga mawagtang ang pag-antos. Unsa man gyud labing nindot nga solusyon matud pa ni Saint John of the Cross, go through the pain without complaint. Sige, lingay mong tupad. Nasugod karon mangita na tag pag-antos. Ana, ato na ning antoson, apil na ning atong naong, hasta sa ning atong lawas, hasta sa ning atong silingan o kuyog natos balay. Mauna ni siya ang mga pag-antos. Nya ka ang taong mag-antos, masantos. Ang taong mag-antos, malig-on. Ang taong mag-antos, mulambo o babalaan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, diha sa pag-ampo, mga muyo kita nga madasigon ngadto sa atong Dios nga naghatag sa tanang maayong butang, labi na gyud sa pagpasaylo. Muingon kita, Dios sa pasaylo, pamatia kami. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan padayong mutawag sa katawhan, aron biyaan nila ang ilang makasasalang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Dios sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga tao nga gisangunan sa pagmando, mapatunhay sa kalinaw dinhi niining atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga kabus ug ang mga naguol, makadungog sa maayong balita sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga huptan nato ang unsay maayo, ug likayan ang matagmatang sa kadautan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Nga ang may taliwang mga matuuhon, makakita sa kaluwasan sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa pasaylo, pamatia kami. Amahan, diha sa imong gugma, pamatia ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo, sa pangama ni San Juan sa krus, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sud-o nga kining mga gasa nga among gihalad aron paghandom kang San Juan sa krus. Itugot nga kami nga nagsaulog sa mga misteryo sa kasakit sa Ginoo, magsunod unta sa among gisaulog. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaog sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan sa Cruz, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon,
kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento.
Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, diula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sa gaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Kini maong akong lawas, nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Magampo kita. O Dios, gipadayag mo ang misteryo sa cross diha sa kahibulungang kinabuhi ni San Juan. Itugot nga human kami malig-on ni ining santos nga Eucharistia, magmakanunayon kami sa pag-alagad kang Kristo, ug magkugi kami diha sa simbahan alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Dios nun. Nya mahitabo ra ni kung andam gitang mudawat sa mga pag-antos ug nakasabota nga human sa pag-antos naagi daghang mga kalipay nga moabot. Atong hangyo ninyo, wa pa ko'y report karon sa atong update, ugma na lang nato i-report sa atong mga slots. Padayon lang tagpalit sa atong SBF DAG nga tag 500 pesos per slot. Ang ato sang sitiyo na pay nahibilin mga tag 100 pesos per slot. Nya nasa tay 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Ngatong DSAP investment slot na pasay available, palit lang sad mo kamong naay tag 500,000 pesos. Investment ni tuning ibalik ninyo with 25% interest per annum. Naot paunta nga kining ato mga proyekto mulampos alang sa kalambuan sa simbahan, panabang sa ato mga kabus nga kaigsuunan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo.